bal, taong, buong. Ay, gwapo ha, bayuta. Pinoy ta ay kataranta. Iyan po lang ang imong kabalaka. Inubanan sinabangay susat usa. Kay kita tanan na apektuhan ni ining bayrusa. Dress. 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 Para sa man na. Sutol. So ito na ha. Sutol. Get try. Oh my gosh, bayot! Oh no! Suta daw, patarong pa. Oh my gosh. Bayot ka? Bayot ka? Hindi. Ay, gwapo ha, bayuta. Oh no! I-upload ha. Hello mga idol, ngayong gabi muna mo na akong kanang chief Chief Boy Negro. Magluto mi karon og kuan mga idol kanang utan dyan na ay bulwad. Kuliro. Nakon sila, nabaho. Asag buwad? Sa ref. Ano yung ubos? Hindi ka na gumapan mga idol ay. Kini pinikas ma? Okay. Sa init. Takang to. Kanang bugnawon. Ginoon. Muna sorry ma. Ano na tulunod din kuan? Sa sare. Juga sana nih. Tahu nggak pak? Oh no! Asa kamu kan mah? Karang, kasi tahu ganang sa kan mah? Di ba? Karang sa Kristan. Sa Kristan. Sa Kristan nga po ah. Maglista ako mat. Kuha na mo. Tutok mo. Hindi makita mo na. Takobi. Para sa mana? Nakita ko. Idagang kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesus. Ang lahat ko ay magsimpo at ito natin pakinggan ang napakabilis ko na Ito ho na, di ba? Okay na, butang ko. Mamanggot. Okay na muna. Oh. Thank you.
Plastic man. Okay, alright. Pagod. Miss, dahil ito og toyo. Hmm? Tuslo og toyo. Tusog toyo. Suka dai. Malami, hoy. Kanang mo. Tusog ka na. Suka. The end. Lagsik man. Gidongan din ma. Yaw. Ha? Ano man? Hindi namin ipagbibilang lupang ito dahil nandito ang perya na. Kabi ko ka rin ako. Ay, pagkakaroon ko yung kananiya dahil iya makung Sama? yan din sa sininto. Sa may gagawin mo? Sila makapusto siya. Here that Kaya na eh? Yeah. Wow. Nurut dari yang muda ya? Ah! Ano tray? Para tray. Ano kay hugas? Wala bigasan eh. Ha? Hindi ko ganahan. Pinabal, taong, wow. Oh, Hog to ma? Hog to? yeah, friend. Ano naman? Yug sa ato ma. Di na hog ng kutana. Ito hog. Kamu to ba? Kani New Year ma. Ato aning ko nun. Pila ko? Ito na yung kulo-kuloon. Di man siya katulang. Pwede mo guni? Luto na. Pwede mo. Pwede mo guni? Ah, itsa. Ano naman mo? Ano na ko? Gusto pa man po ko. Water
Saan mo na? Hmm? 5. Kamatay. Dadali kayo man hapon na. Nabungol ko. Ito na. Ug dinhi tama na akong vlog mga idol. So kung bago pa ka sa akong YouTube channel, please ko subscribe ug click the bell button para always updated sa mga paparating kong mga video. Sorry, it's DJ.